Mayong adlaw kinitong latest weather update karong adlaw Thursday, October 29, 2020. Padayon natong gi-monitor ang bagyo sa gawas ng atong Philippine Area of Responsibility tropical storm na international name na Goni. Nagilayon sa 1,705 kilometro silangan ng Central Luzon na ay maximum sustained winds na 65 km per hour duol sa sentro ug ang pag-unos moabot sa 80 km per hour. Kini nag-irog sa direksyon sa kasadpan sa gikusgon na 10 km per hour. Samtang naapod ang gimonitor na low pressure area sa gawas ng atong PAR na gilayon na 2,550 kilometro silangan ng Mindanao. Padayon ta mag-monitor sa mga latest development kini mga weather disturbances. Ang northeasterly surface wind flow ang nakaapekto diri sa may extreme northern Luzon. Ang tibok sa Visayas kasama na ang Palawan, Kalayaan Group of Islands ug ang Occidental Mindoro makasinatit ang panagsama panganuron ngadto na sa madag-umon na kalangitan ug natay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog ug kilat. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitahan atong mga official social media accounts. Kini si Jomer Eclarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST, mayong adlaw.